Mayong buntag kanatong tanan. Yan sab kita nining bag-o nga adlaw ngaman sa bag-o nga adlaw nga Domingo nga kita maghiusa bisan to dili physically kundi virtually kita magahiusa nining atong pagsimba. Tung andamon atong tagstag sa kagalingon diya sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Nagkatigom kita dinhi sa iglesia aron sa pagsaulog sa atong panaghiusa diha ni Jesucristo nga atong Ginoo. Doon kita sa lamang ka Dios, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, ug usa ka espiritu nga maoy naghiusa kanatong Tanan atong ibayaw karon ang atong mga kasing-kasing ngon nga usa sa pagdaig, sa pagampo ug sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ito karon awiton ang himno sa pagdaig, ang iglesia nga tinawag sa Dios. Iglesia nga tinawag sa Dios, nagakatigo makasasala balaan, madasigon sa panahong tanan. Si Jesucristo ang nagahari kanila, iniusa sa lunsay gugma niya. Daygon ta ang Ginoo atong Dios, manluluwas sa tanan, himayaon nato siya. Magiusa katawan nga tanan, magambahan kaniya, magambahan kanunay. Ang iglesia nga tinawag sa Dios, masinog tanon sa pag-alagad kaniya, og buhaton ang kabubuton niya. Sa kasayon og sa kalisod magpadayon, kay si Kristo nagmando siya gayon. Daygon ta ang Ginoo atong Dios, manluluwas sa tanan, himayaon nato siya. Magiusa katawhan nga tanan, magambahan kaniya, magambahan kanunay. Ang iglesia mong tinawag, O Dios, may pakigdait ug may paghinigugmaay, malipayon kanunay ang tanan. Lig-onon mo, O Ginoo, sa imong gugma, og dalaygon ikaw sa kanunan. Daygon ta ang Ginoo atong Dios, manluluwas sa tanan, himayaon nato siya. Magiusa katawan nga tanan, magambahan kaniya, magambahan kanuna. Atong sabatan ang pagampo. Ginoo, among lig-on nga sandiganan ug buhing manluluwas sa tanang kalisod ug pagsulay. Ania kining imong katawhan nagasangpit kanimo. Tugot nga among masinati ang imong presensya sa among taliwala ug sa among pagsimba kanimo. Gamhi kami sa imong espiritu aron ang among mga hunahuna maabli sa pagsabot sa imong kamatuoran ug ang among baba magadayeg kanimo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Tang magbubuhat mano no busog
nagsasangkap ikan pa sa sinugdanan karon og sa kanunay magapana yon sa kahangturan. Ngari mga igsuon, atong isugid ang atong mga sala sa Dios nga maoy nakapalayo kanato gikan kaniya ug sa usag-usa kanato. Ang Ginoo nagdapit kanato, balik kamo kanako sa tibuok ninyong kasing-kasing kay ako maluluyon, hinay nga masuko ug puno sa paghigugma. Atong sabatan ang pagampo sa paghinulsol. Maluluyon nga Dios, gidasig mo kami pinaagi sa imong gugma sa pagampo kanimo ug pagpangita sa imong balaan ug kahibulungang grasya. Sa mubalik kami sa paglingi sa mga katuigan nga nanglabay, among gibati ang pagkakinahanglan sa imong pasaylo ug kaluoy. Kay nakasala gayud kami kanimo, O Dios, ug sa among isig katawo. Luwasa ug tabangi kami, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Tungod sa dakong gugma nga gipadayag ni Hesukristo, pinagi sa iyang paghatag sa iyang bugtong anak, pagpadala niini ang kalibutan nakaangkon sa kahingpitan sa kaluwasan kay gibayran kini pinagi sa dugo nga giula ni Hesukristo ibabaw sa cross ug dawaton nato ang kalipay sa pasaylo nga iyang gipadayag pinagi sa iyang kinabuhi. Amen. Gugmagkaloy ni Jesus, nagbawi sa akong galag, o gikan sa pagkapukan, gibangon niya ako. Gikan sa iyan sasala, ako gikuhan ni Jesus, gikan niya tungkadulong, ni Kristo giagak ako. Mayong buntag natong tanan mga kaigsunan sa Ginoo nga bisan na kita sa atong tagsa-tagsa ka panimalay apan nakahimo sa gihapon kita sa pagsimba sa Dios sa matag Domingo. Nining Mingguha atong gisaulog ang ikaunom nga Domingo human sa pagkabanhaw. O ang tibok bulan sa Mayo, mao ni ang Easter tide season. O sunod Domingo, sa ulogon na to ang ika-72nd United Church of Christ in the Philippines anniversary. No? Nga
Nahibalo man ta nga sa 1948, Mayo 25, natukod ang UCCP. Unya ika-72 na kini nga kasaulugan. Unya ang Pitsa 24, ang Domingo na, mao may pinakaduol nga Domingo o adlaw sa Pitsa 25 mo nang gigahin nato kana sa ika-72nd UCCP Anniversary Sunday. Dugang mga pahibalo sa mga katawhan sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, atong unahon ang mga nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan ining si Manaha. Ang mga nasaulog sa adlaw na tawhan ining si Manaha, karong adlaw, Pitsa 17, ang nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan, duha, si Mark William Chato o si Simonette Tamayo. Inya sa Pitsa 18, si Dioscoro Cabanyog. Dili na ni Senyor, no? Dioscoro Cabanyog. Si Josing. Sa Pitsa 20, ang nagsaulog niini mao si Nora Manubag. Sa Pitsa 21, duha, si Scott Andro Bacolod o si Lia May Primasio. Unya sa 22, si Jurili Tapalis. Mao ni ang mga nagsaulog sa adlaw na tawhan nga na sa tagsa-tagsa nato ka panimalay. O atong pahalipayan sila sa ilang mga adlaw na tawhan nga gisaulog o atong ilakip sa atong mga pagampo sab ang ilang tagsa-tagsa ka mga pagsaulog sa ilang adlaw na tawhan. Dugang pod pahibalo nga kagahapon gimando na nga doon na ikausaban, no? Sugod sa Mayo 16, doon na ikausaban ang atong kahimtang, no? Doon na ikausaban ang doon na idaghan nga nag-GCQ, doon na po'y daghan nag modified ECQ, modified quarantine, modified community quarantine, doon na po'y nagpabilin nga ECQ. Dinhi sa Cebu, sa atong probinsya, ang nagpabilin na sa ECQ mao ang tulo ka siyudad. Ang Cebu City, ang Mandawi City, o ang Lapu-Lapu City. Ang uban ani naa na sa General Community Quarantine. Manghinaot kita nga dinhi sa siyudad sa Naga, ma-GCQ na ta, no? Matagamtaman ni GCQ. Pero bisan pa diha sa GCQ, doon nagyamoy limitasyon ang atong paglihok kay mingon na to nga pabilin gihapon, gitawag ka na siya og new normal kay naay mga trabaho, mga negosyo ni balik o mobalik apan giingon mando sa atong pangagamhanan nga 50% lamang ang makabalik sa trabaho, no? Muna siya ang kung naay gitugot nga pwede na makabiyahe ang mga buses, pero naagyapon ang usa sa new normal kanang kon ang usa ka bus naa siya'y sakay nga 150 na lang ang iyang pasahero. Unya gingon pod nga bawal ma-make up, no?
mo nay kalisod. O niya, ang mga economist na to, ang bag-o na tong sekretary sa NIDA, ingon gyud nga lisod gyud og bawi sa pagkakaron ang mga negosyo, ang atong ekonomiya, ang atong mga private nga institusyon o nga nagbukas o nag-abli sa ilang mga negosyo. Lain usab nga gimando sa atong kagamhanan nga supposedly ang klase nato magsugod gyud karong Hunyo. Pero gimando nga ang klase nato adto na sa Agosto 24. No? Agosto 24 na ang pag-abli gyud sa tanang klase. Pero dunay dili pugngan kon ang ubang mga private nga mga eskwelahan maghimo sila sa ilang klase pero dili sa physical kundi sa online class, no? Pero subo na to panandungon kay naay mga tuwa sa bukid nga way mga internet access, di gyud makahimo niining maong pagsayo sa mga klase nga himuon unta, no, karong Hunyo. Ang makahimo ani katong naara gyud sa syudad o sa mga kalangsuran nga doon na sila access sa internet kay online naman ang gamiton. Lain usab nga mga atong mga gilantaw nga ang gikahadlukan karon nga second wave murag posible gayud mahitabo kay ang Wuhan nga mao'y tinubdan sa coronavirus doon na po'y positibo dito. Subo pamalandungon nato. Unya posible na siya mokatap na pod sa mga kanasuran. Lain usab nga tong mahibaluan diha sa tong tagsa-tagsa ka panimalay nga ang Cebu City karon mao na ang number 1 nga COVID positive cases sa tibuok Pilipinas. Naapsa nila ang Quezon City dito sa Metro Manila. No, kay daghan naman ta. Naapsa na. Miabot ta og 1,500 plus o 600 plus kapin. No? Unya ang morning nihangyo ang atong mayor, no? Ang mayor sa Cebu City, Mayor Labilla, ang sa Mandawi o ang sa Lapu-Lapu nga magpabilin silang ECQ. Nga gani, dunay mga barangay o sityo nga ila pong ideklarar og hard lockdown. Kay dugay daghang kaso sa coronavirus. Kita dinhi sa Naga, pasalamat kay ta kay pasalamat ta sa Ginoo kay wala tay kaso dinhi. Natingali tay mga PUM, PUI apan wala gyoy kaso nga positibo sa coronavirus. Mo nang ang hagit na to nga stay at home lang yun ta, no? Stay at home nya kon mo lakaw man ta maskara gyud ta, magsulob tag mask, dadon na to ang atong quarantine pass. Kon doon na tay mga paliton, no, sa mga tindahan nga para sa atong panginahanglan diha sa atong panimalay. Mao kini mga igsoon nga importante nga magamping tagayod
kay kining atong kaaway dili basa-basa, dili ni siya tao, dili po nato makita, dili makita. Mo nang dili nato matag-an kon motapot ba sa atong lawas kining maong sakit. Okay, no? Mao lang ni ang mga pahibalo sa atong iglesia. O niya, nahibaw mata nga ang atong mga nandan nga buluhaton, ang atong mga regular worship, labi na sa midweek, ang atong mga Bible study, for the meantime, atong gihunong, kay tungod kay bawal ang mass gathering. Na ay gi-propose sa mga kasimbahanan, no, nga kung GCQ, pwede na ba makahimo og worship services nga dunay mga tao gyud sa simbahan. Inya gitubag kana no sa atong pangagamhanan, pinagi sa atong spokesperson, sa atong presidente si Attorney Harry Roque. Nagdepende ka na sa mga local executive o local government. Kung itugot ba nga maghimo ta og mga worship service nga physically naa ang mga membro. Pero ningon siya nga social distancing gihapon. Limitado gihapon ang mosimba kung itugot. No? Depende ra na sa dinhi sa naga, depende kung mosugot ang mayor. No? Okay? Wala na tay lain nga mga pahibalo nga atong gihusahan sa pagpahibalo o sa paghiusa nato sa atong pagsimba niining adlaw, ikatulong Domingo o ikaunom nga Domingo gikan human sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Niining gutlua, modol kita sa Dios pinagi sa atong mga pagampo. Magampo ta. Balaan, mahigugmaon, maluluyon nga Dios. Dios nga among magbubuhat, manunubos, magsasangkap. Dios nga tag-iya sa tanan, nga niya kanamo among kinabuhi, among mga kabtangan, among mga panahon. Ikaw mao ang tag-iya nini o Dios. O kami adunay responsibilidad sa paggamit niini diha sa maayo nga paggamit diha sa katarong nga paggamit o Dios. Sa dihang aniya pa kami niini nga kalibutan. Salamat o Dios sa padayon nimong paglugway sa among mga kinabuhi nga niining panahuna o nining adlaw, midangat pa ang among mga kinabuhi uban sa imong pagbantay, uban sa imong pag-amuma kanamo o Dios. Nining adlaw, ingon nga biduol kami kanimo, among gidala ang among mga pag-ampo ilabi na sa mga kaigsunan namo nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, huwag uban magsaulog sa mga adlaw nga diin sila na tao, diin ilang saulogon ang ilang adlaw na tawhan. Manginaot kami nga ikaw padayon sa pagpanalangin, padayon sa pagbubo sa daghang mga grasya nga ilang gikinhanglan sa ilang kinabuhi.
Padayon ikaw sa paglig-on sa ilang kinabuhi. Padayon ikaw sa paglig-on usab sa ilang mga panglawas o Dios. Nasayod kami nga ang tanan namong mga naangkon gikan kanimo o manghinaot kami nga ang mga nagasaulog sa ilang adlang natawhan nining semanaha mapasalamaton diha kanimo kay gihatagan mo sila og lain na usab nga mga tuig sa ilang pagkinabuhi, pagpuyo nining kalibutan. Ug salamat sa mga katuigan nga milabay sa ilang kinabuhi ug sa mosulod sila sa laing tuig sa ilang pagbuhat, pagpuyo, pagkinabuhi nining kalibutan. Manghinaot kami nga ikaw mag-uban, magagiya, magapanalangin kanila sa kanunay. Haron kung unsa man ang tagsa-tagsa nilang plano sa ilang kinabuhi, ila kinang makabot o magmalampuson sila o Dios. Panalangini ang tagsa-tagsa nila kapanimalay sa saulog sila sa kalipay bisan pa sa among kahimtang karon nining among nasod og sa tibok kalibutan. Gilakip usab namo o Dios ang among mga pagtagad sa iglesia, sa among mga panglantaw, sa mga panghitabo nining among katilingban, sa among nasod og sa tibok kalibutan o Dios. Ingon nga ang mga panghitabo naabot, mikaylap, pinagi niining gitawag nga kaaway sa katawhan apan dili ordinaryo nga kaaway kundili usa ka sakit nga gidala niining coronavirus nga nagahulga sa daghang kinabuhi sa mga katawhan. Gani sa tibok nasod, ubay-ubay na ang mga nangamatay. 700 na kapin ang mga nangamatay. Langkubo na to sa tibok kalibutan, mabot na og ginatos o tinawsan nga mga nangamatay nga ngadto sa nagalinglaing mga kanasuran. Sama pananglit dito sa US nga mao ang number 1, sa Germany, sa France, sa Italy o guban pa nga mga kanasuran nga daghan na ang mga kinabuhi sa katawhan ang nangamatay o Dios. Og ang mga nasakit mikabat na sa 4.2 million ka mga coronavirus positive o Dios. Mao kini ang kahimtang karon sa among kalibutan. Kalibutan nga imong gimugna haron puy-an sa katawhan, puy-an sa mga imong binuhat nga anaa ang kalinaw, anaa ang kahusay, walay hulga unta sa kamatay, apan wala damha nga miabot kining kalamidad nga nakaguba sa malinawon nga kahimtang sa katawhan sa tibok kalibutan o Dios.
Nahibalo kami nga dili lang katawhan ang naipikto niini, kundili ang tanang mga negosyo, ang tanan nga mga trabahante nahunong na sa ilang trabaho o Dios. Mao kini ang among kasubo, mao kini ang among kahangawa kay kini mulanat pa og dugay dinhi sa among kalibutan o Dios. Apan wala kami hunong sa pagsangpit sa pagduol kanimo, kay nahibalaw kami nga ikaw ang among sandiganan, ikaw ang dalang pananamo, ikaw ang magbuluot sa tanan. O ingon nga imong katawhan kami nagasalig, nagalaom gayod kanimo o Dios. Og niining among padayon nga pagsimba karon adlaw, panalangini kami, panalangini ang katawhan nga bisan diha sa tagsa-tagsa nila kapanimalay nagtanaw, nagatutok sa ilang tagsa-tagsa ka mga monitor sa laptop o guban pa nga mga gadget nga kanunay kang panalangin kanila, among mga kaigsuonan, o andama usab ang ilang mga kasing-kasing igdulungog unahuna sa mga dawat sila sa mensahe nga ipadayag niining takna sa kabuntagon. Kini among giampo o gipasalamatan diha lamang ni Jesucristo nga among Ginoo maluluwas. Amen. Doon na kami, O Diyos. Doon na kami, O Diyos. Ang rasya'y hatag ug pagdait mo. Amen. Ang kuan sa tong pamalandong niya nato gikutlo sa ikaduhang sulat ning San Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Corinto. Kapitulo 1, versikulo 3 hangtod sa versikulo 5. Nagaingon dinhi, pasalamatan nato ang Dios o gamahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyong Amahan og Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan, haron kita makadasig usab niadtong anaa sa tanang kalisdanan, pinagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. Ingon nga mianhi kita sa daghang mga pag-antos. Ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makambit usab kita sa naghingapin nga kadasig pinagi kang Kristo. Mao kini ang pulong sa Dios nga atong pamalandungan. Mayong buntag mga kaigsunan diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay, ang
ang atong pagpamalandong gibase nato sa panglantaw nato sa atong kahimtang karon nining atong panahon nga nakasinati kita, nakatagamtam kita niining krisis, kalamidad nga gidala niining coronavirus, COVID-19. Ang uluhan sa atong pagpalandong, ingon nato, padayon sa pagdasig o mapadayonon kita sa pagdasig. Sa dihang nga atong kinabuhi, makaingon kita nga gikapoy o makaingon kita nga nakigbisog kita pinaagi sa pagpakigbatok sa sala o bisan pa diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay nga doon na kita'y mga problema usab o bisan pa sa mga kahimtang nato karon o bisan pa ang mga katauhan nga nagkalisod-lisod sa atong panahon karon tungod kay wala sila'y nadawat nga mga special o amelioration program o SAP. Ang uban nasubo niini. Gani kung mag-iskud kita og klase, supposedly magklase karong Hunyo pero dili pamahimo o mao kanang giuswag ngadto sa Agosto 24. O mao kana ang rekomendasyon sa atong secretary sa DepEd, si Secretary Leonor Briones, nga iuswag ngadto sa Agosto 24. O giaprobahan kini, gidawat kini sa atong Pangulo sa nasod o mao kana ang desisyon na nga abli ang klase karong Agosto 24. O posible nga mubati kita nga ang mga trabaho na to kon ideklarar nga ang mga dapit o GCQ wa tay kasiguruhan kon makabalik ba kita sa atong trabaho. Kay giingon man nga skeleton gihapon ang trabaho o 50%. Kung ang mga trabahante dunay 200, 100 na lang ang makatrabaho. O maingon kita nga ang atong mga kanabitang panglawas gihulga sa atong panahon karon, posible nga mabati kita nga kakuyaw o mabati kita sa kiingon nga discouragement sa atong kinabuhi. Kining giingon nato nga walay kadasig, matod pa sama kini sa usa ka kawatan, no? Discouragement is like a thief. It steals our kusog o our vitality. Kawaton ang atong kadasig, kawaton ang atong kalipay, kawaton ang atong kasibot, kawaton ang atong kalinaw, kawaton ang atong pagkakontinto sa atong kinabuhi. Kung mubati kita sa walay kadasig, posible nga mosantop ka na sa dili maayo nga mabuhat nato. Gani, naigingon nga mosantop ka na nga kita maluya,
hopeless, desperado, o mayroong kita nga nag-self-pity kita. O ang uban dunay depression, no? Ang uban dunay doubt, pagduha-duha. Ang uban maingon nga bitterness, kapait sa kahimtang. Usahay, kining mubati kita og walay kadasig, labing siguro mao kini nga mosantop sa pagkutlo sa atong kinabuhi. Ang uban kanang desperado ta, ang uban mosantop nga ilang kutloon ang ilang kinabuhi pinaagi sa paghikog o sa pagtubok niini. Kung dili man, ang uban mag-wild. Ang walay kadasig, kiniusab, gingon nga dissatisfaction, walay kahimuot, bisan pa sa miagi, o bisan pa sa atong panahon karon, walay lami ang kinabuhi. Ilabi na niining atong panahon karon nga gihulga kita niining kalamidad nga mihugpa sa atong nasod o sa tibok kalibutan. O maingon usab kita nga wala na tay pagsalig sa atong ugma. O wala na unsa na, makaingon kita nga unsa na kaha ang atong ugma. Future nga mahitabo sa atong kinabuhi gikan nining atong kahimtang karon. O makaingon kita nga wala nay mga pangandoy kita. O maingon kita nga unsa nagha ang atong mga oportunidad sa atong giatubang karon. Doon na pa ba tay ugma? Doon o mubati kita nga insecure kita. O nawad-an kitag kusog sa dihang muatubang kita ngadto sa unahan. Wala kita masayod. It is unaware. Usahay ang tao unaware nga ang presensya sa Dios naa kanunay. O niya, ang uban nalimot sa pagsangpit sa Dios. Hinoon, ang mga hinungdan ini tungod sa atong kahimtang. Kay unsaon man nila pag-una kung nagkutoy ang imong tiyan, natural, mangita gyud sila og isulod sa ilang tiyan. Munang kon lantaw na to ang atong mga television, no? Daghang mga tao nagponsisok ngadto sa mga dapit haron lang nagpaabot nga sila mahatagan og social amelioration program sa SAP kwarta. Ano, di ang kwarta dili wala magparihas. Dunay 8,000, dunay 6,000, dunay 6,005, dunay 5,000. Nagdepende ka na sa lugar. Ang gibasihan ni ana mauman ang pila ang imong madawat, pila ang imong sweldo. Mo ni mangigsuon, dinhi sa atong teksto, dunay mga makutlo nato nga giisgutan ni San Pablo nga maghatag kanato og kadasig, encouragement sa atong pagkinabuhi niining kalibutan. Keeping our eyes on Jesus is the best way to be encouraged.
In Him, diha kaniya, we can have comfort, peace, and encouragement. We need to find Him and His words, and by faith, rest in Him. Una sa tanan, gingon dinhi, magmadasigon kita tungod kay ang Dios mao ang Dios sa kaluoy og Dios sa kahangawa og Dios nga muhupay sa atong kaguol nga atong nasinati. Sa versikulo 3 nagaingon rin pasalamatan nato ang Dios o gamahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyong amahan o Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. God is called the Father of Mercies. Siya ang amahan sa kaluoy, sa tanang kaluoy. Nagpasabot kini nga it means compassion, pity, mercy, kaluoy, kahangawa nga iyang gibati ngadto sa katawhan. In God's way, in God's very heart, He feel mercy towards us because He is the author of mercy. Siya mo ang nagmugna, siya ang tinubdan, siya ang nagsulat sa kaluoy. Ang iyang kaluoy ngadto sa katawhan. Nagadala kini og kaluwasan, nagadala kini og pasaylo sa tanang sala sa katawhan. Nagdala kini sa deliverance ngadto sa eternal damnation nga masinati sa tao, mahintumpawak ang tao ngadto sa kaalutan. Because tungod ning Hesukristo, because of His sacrifice, because of His shed blood for us, kita nakatagamtam niini. God is the God of mercy. Sama sa giingon sa Salmo, nga giingon nga ikaw gipasaylo na o gimatarong. Ikaw gihatagan na sa gugma sa Dios o kinsa nagatawag kanimo gikan sa kaalautan. Gani kining pulong nga pagdasig, encouragement, mao kini ang trabaho sa Holy Spirit, balang espiritu. Gitawag kini ang balang espiritu, gitawag og comforter. Siya ang maghupay sa atong kaguol, sa atong kasakit, sa atong kalisod, sa atong kahimtang karon. Mao kini mga igsoon. The Comforter, the Holy Spirit, whom the Father will send in His name, He shall teach us, magatudlo kanato sa tanang butang, magadala kanato sa tanang butang, ngadto sa kayuhan o ngadto sa makanunayong paghinumdum kaniya sa iyang mga maayong gibuhat alang kanato. Mercy and comfort. Ikaduha, mga igsoon, atong dawaton ang pagdasig tungod kay ang Dios anaaman kaniya nakasinati usab siya sa gitawag og affliction, no?
Sama sa versikulo 4, nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan, haron kita makadasig usab niadtong anaa sa tanang kalisdanan, pinagi sa samang pagdasig nga dadawat nato gikan sa Dios. Take encouragement because God is there in your affliction. Naa ang Dios sa imong kasakitan, na ang Dios sa imong kagulanan, na ang Dios sa imong kalisod, o sa imong mga pag-antos. Kasakitan o kalisod, kini nagadala sa kahimtang sa katawhan nga mobati na kita o wala na ipaglaom, hopeless. Wala na kita ipaabuton. O gingon na to nga unsure na ang atong ugma. O mingon na to nga ilabi na nga ang mga tao karon nasakit niining coronavirus. Posible ang uban mingon nga wala na ipaglaom. Pero ang uban naka-recover. No? Gani, naay pasyente dito sa Amerika nga gulang-gulang nga nurse nya sige gyud ampo, no? Ampo ang iyang mga anak kay di man gyud sila kaduaw, no? Wala may tao na makaduaw basta masakit na ka. Diha lang sila sa video, no? Sa cellphone. Nya sige gyud na kanang hupti, kanang na sukol sa maong sakit, pero wa gyud magwanta, namatay gyud, no? Nurse, no? 60 plus years old. Mo na isubo pamalandungon nga loss of loved one. Unsure sa atong ugma, og usahay mao kini ang masinati nato nga mga aksidente nga mahitabo sa atong kinabuhi mangigsuon. Affliction occurs in the heart, in that place where we get frustrated, confused, and hurt. Masakitan kita. Nga naman kaha, kining kasakitan, kaguol, o karsod. Why do we have affliction? Because we live in a fallen world. No? Tungod kay nagpabilin kita, o niya kita nagpuyo ni ining kalibutan, nga daghan og mga problema, daghan og mga kalisod nga ato pang maagian niini nga kalibutan. And it takes a world with trouble in it ngadto sa mga Kristohanon. Og nining panahon na, di ta maingon nga ang mga Kristohano exempted. No? Wala exemption sa atong panahon karon. Sa kahimtang sa mga nasakit nga mga katawhan niining coronavirus. Gingon usab nga naay paglahutay, perseverance, molahutay kita. Perseverance must finish its anyway. So then, afflictions are a way of making us better. No, natas kalisod, natural. No, kung makasugakod ta na, molahutay ta niya na ang atong kinabuhi og madamlag maayo, no? Better, more better than we expected. Through the comfort
and mercy of Jesus Christ. We strengthen our faith paglig-on sa atong pagtuo ngadto sa Dios kay naaman ang atong Ginoo. Ikatulo, mga igsuon, kining giingon nga kinahanglan kita madasig tungod kay kita mamahimong instrument sa paghupay usab ngadto sa uban, sa paghatag usab og kalipay ngadto sa uban. We should be encouraged because we can be instruments of comfort to others. Sama sa giingon niya sa bersikulo 4 o 5 nga makadasig, nagdasig siya kanato diha sa tanang kalisdanan haron kita makadasig usab niadtong anaa sa tanang kalisdanan. Sa ato pa mga igsoon nga mao kini ang kita ingon nga Kristohanon, mahimo kitang ginamiton sa Dios. Mahimo kitang kasangkapan sa Dios nga makatabang usab kita sa uban. Bisa unsang paagi nga kita makatabang. Being used, this glorifies us. This glorifies God to comfort others. Being used by God makes us feel good. Diba? Mga igsoon, nga usa may bati kita nga nindot makatabang ta sa atong isig kataw. Kay sa atong pagtabang sa atong isig kataw, ang Dios di ay malipay kaayo. Kay mo niyang gusto nga dili lang kita nga gitabangan sa Dios. Kung gitabangan man kita sa Dios, kung gihatagan man kita niya og daghang grasya ag panalangin, then we have the responsibility to share it to others. Nga duna kitay responsibilidad usab sa pagpakigambit ngadto sa uban. God does not comfort us to make you comfortable, but to make you comforter ngadto sa uban. Ang Dios nagalipay kanimo, nagahupay kung unsa man ang imong mga kahangawa sa kinabuhi, kalisod. Dili lang kay komportable na ka, kundili gihimo kani sa Dios haron mahimo kang comforter o mahimo kang makatabang ngadto sa uban usab. Pinagi sa imong ministeryo sa katawhan. Katapusan, mga igsoon, kita magmadasigon tungod kay ang paghupay, paglipay atong nadawat gikan sa Dios pinaagi ni Hesukristo. Sama sa gingon sa bersikulo 5, ingon nga miambit kita sa daghang mga pagantos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga pagdasig pinaagi kang Hesukristo. Kini nagkahulugan that all comforts, all encouragement, all hope that we receive through Jesus Christ, pinagi sa iyang mga pulong, pinagi sa iyang pagluwas kanato, paghalad sa iyang kinabuhi diha sa cross, then kita mingaw na to nga kita mamahimong
Giingon nga the comfort is pure, the comfort is good, and the comfort is right. Ang paghupay sa uban, putli, maayo, o matarong. Kay nadawat nato ang pagtuo nga gihatag sa Dios pinaagi ni Jesucristo. Where our sufferings are abundant, so in our comfort also is abundance. This comfort is a spiritual comfort and received by faith and by active choice nga atong himuon. Kini nga paglipay o kalipay, paghupay sa atong kinabuhi, gitawag kini og spiritual comfort. Nga nadawat nato pinaagi sa pagtuo o ginahanglan nga aktibo kita nga mopili niini haron nga mahimo kita nga instrumento alang o tungod sa uban. Pagtapos nga igsoon, encouragement is something that belongs to us as Christian. Ang pagdasig o sa kabutang nga ato nang naangkon kay kita mga Kristohanon. You do not have to live in a world of hurt and doubt. You do not have to live alone. You do not have to weep in solitude. You have the body of Christ, naa kanimo ang lawas ni Kristo nga maoy nag-uplift nato, naa ang pulong sa Dios nga gitudlo pinaagi ni Jesucristo, naa ang balaang espiritu nga nagpuyo sa atong kinabuhi haron nga kita aktibo sa pagbuhat, sa pagtuman kung unsa man ang iyang kamanduan sa atong kinabuhi. You have the God of encouragement because of His mercy and love. But hinumduman nato mga igsoon nga we need to have trust. Doon na gitay dako kayong pagsalig. We need to remember sa mga panalangin sa Dios, o we need to depend on Him, and we need to keep our eyes in Jesus alone. Wala nay lain nga atong itutok ang atong mga mata nganha ra gyud ni Jesucristo. Siya ra gyud ang the only Savior nato. Ug mao kini ang atong dako nga pagsalig nga siya makahimo sa iyang buluhaton pinagi raw sab kanato. Amen. Sige atong sabatan ang pagpahayag sa pagtuo ngadto sa Dios. Nagatuo kita diha sa usara ka Dios, magbubuhat, manunubos ug magsasangkap. Kaniya ang kabuhatan nagakaplag sa kahusay, katuyuan, kahulugan ug katumanan. Diha ni Jesucristo siya nahimong tao ug naghari ingon nga labaw nga Ginoo sa kinabuhi ug kasaysayan. Diha sa Espiritu Santo, aniya siya sa kalibutan, nagasangkap ug nagatultol sa mga magtutuo, sa pagsabot ug sa pagkinabuhi sa ilang pagtuo diha ni Jesucristo. Nagatuo kita nga ang tao binuhat diha sa dagway sa Dios, makasasala apan gitakda nga magkinabuhi nga kauban sa Dios ug sa isig katao.
saligan sa pag-atiman sa kabuhatan sa Dios o gitawag sa pag-apil sa pagtukod sa kamakahuluganon o sangkayon nga katilingban. Gato kita sa iglesia ang usa lamang kalawas ni Kristo, ang katawhan nga gipasiguli na ngadto sa Dios. Pinaagi ni Kristo o gipiyalan sa buluhaton nga iya ni Kristo. Gato kita sa balaang kasulatan nga usa ka kasaligan nga saksi padayag sa Dios sa iyang kaugalingon diya sa kasisayan sa iyang katawhan. Dinasig, paglamdag, pagtultol, pagbadlong, ug pagmatuto alang sa pagtuo ug pagsaksi. Ikato kita nga naglihok ang Dios sa paghimo sa matag usa ka tawo nga bag-ong binuhat diha ni Kristo ug sa tibuok kalibutan nga mahimong iyang gingharian. Niya sa Dios ana pag-ambit pagtuo diha ni Kristo din giayo ang umsakiton din gipakaon ang gutom din gatagan og kahayag ang nabutaan di nakagawasan gihatag ngadto sa binihag ug dinagdaog di nang gugma hustisya ug kalinaw nagmadaogon. Nagatuo kita nga ang pagkabanhaw ni Kristo nakabuntog na sa gahom sa kamatayon. Gatag og siguruhan sa kinabuhi bisan human sa kamatayon. Ug nagpaabot kita sa pagbalik niya din sa iyang kahimpitan ug tigumo niya ang iyang mga anak diha sa iyang gingharian ug imuo niyang bag-o ang tanang butang. Ang tanang grasya ug panalangin gikan sa Dios. Ang atong kinabuhi gasa gikan kaniya. Busa pasalamatan ug pasidunggan nato siya pinaagi sa pagdala sa atong mga halad ug pagpasalamat, saad ug ikapulo. Simbolo sa atong paghalad usab sa atong mga kaugalingon ngadto sa Dios. Among halad nga gidala na diha kanimo ang grasya mo taang mangkol o amahan. Amen. Dawata o Dios kining among mga halad nganha kanimo uban sa among mga kinabuhi nga karon amo usab nga gihalad sa imong atubangan. Panangini kini o gamita kami alang sa imong mga buluhaton diha sa iglesia. Sa ngalan ni Kristo kami nagahalad. Amen. Karon atong awiton ang awit sa pagtugyan ug pagbuhat, managbuhat kita. Managbuhat kita paulipon sa Dios atong sundo ng dala ni Kristo Jesus. Sa kusog buhaton bisan unsang butang ug lig-unon kita sa pagtabang niya. Managbuhat kita, managbuhat kita, maglaom, magtuka hangtod si Kristo mo abot. Managbuhat kita o pakanon sila
tubig sa kinabuhi tultulan usab. Sa bandila sa krus na ang himayata, imantalaway bayad ang kaluwasan. Managbuhat kita, managbuhat kita, maglaom, magtukaw, hangtod si Kristo mo abot. Managbuhat kita, buhat man sa tanan, ang gahom sa kangit, ngit mabung kagayod. Og pagdaygo ng ala ni Kristo Jesus, sa pag-awit way bayad ang kaluwasan. Managbuhat kita, managbuhat kita, maglaom, magtukaw, hangtod si Kristo mo abot. Managbuhat kita, magabaskog sa Dios, ug may ganting kuko, ug korona kita. Kung maipon kita sa mga tinubos, managsinggit way bayad ang kaluwasan. Managbuhat kita, managbuhat kita, maglao, magtukaw, hangtod si Kristo mo abot. Salamat o Dios sa among pagsimba karon, sa among hiniusang pagpamalandong sa imong pulong, o ikaw magapanalangin usab sa imong katawhan, bisan na sa tagsa-tagsa nila kapanimalay, nga na galantaw sa among hiniusang pagsimba, diha sa tagsa-tagsa nila ka mga monitor o panalinginan mo sila kanunay o Diyos diha sa ilang mga tagsa-tagsa kapanimalay nga kanunay ang imong proteksyon, kanunay ang imong pagbantay sa hulga niining sakit nga mikaylap sa among nasod o sa tibuok kalibutan. Naibalo kami nga ikaw gayod ang Dios nga manalipod sa imong katawhan, ug mao kana nga among pagtuo, mao kana nga among kadasig, mao kana ang among paglaom nga pinagi kanimo kami dili mahitumpawak ngadto sa kalautan o Dios. Salamat sa mga pulong nga imong gipadayag karon o Dios, nga kini naghatag pa og dugang kalig-on, kusog o kadasig sa among kinabuhi, nga aduna pa mi ugma, aduna pa mi lantawon sa unahan o Dios, o amo pang bation nga ang imong balaang espiritu mao gayod ang among kalipay, ang among kusog, haron makasugakod kami niining krisis nga among nasinati niining panahon o Dios.
Ug karon panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon ug magmahinatagon siya kaninyo. Kahimutan kamo sa Dios ug ipadayag ang iyang kaluoy, gugma ug kalinaw pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Amen.